Kanang sa una ba? Mhm. Sa imong ako sa minagian yung pinakakusog nga bagyo bro. Ano kay nagian ang pinakakusog nga bagyo bro? Sa amon to sang Iloilo. Mas grabe to sa amon pero sa imo sa inyo ga. Grabe sa mo bro. Bagyo nga sa Liti ba sa kung ipuy-an ako sa una. Oo. Oo sa Liti. To mga unsa tong mga tuiga to dusta dugay-dugay na to siya. Mao gito sa akong paminaw bro, mao gito yung pinakakusog nga bagyo bro. Oh, grabe ah. Wala lain gyud mo Wah. bro. Bukid bro ha, bukid. Puno na siya sa kahoy. Mga tanom. Daghan kay tanom bro, dako nga bukid Ah, bro. grabe na sila nga bagyo sinao. Abante sa Bagyo bro. Abot ang Bagyo, pag abante sa Bagyo bro, pagati-unti bro, ang bukid na patag. Ha! Oh, Grabe! Lagi. Ha! Wala na sa akon mo! Sa amon! Sama. Sa amon to doon sa Iloilo! Oh. Pag abot sang bagyo, grabe! Sulti yung taga, ang hangin mo, kuwagi, kakalupok niya na si mo, tuyok na! Eh. Oh, sobrang kusog sa bagyo sa amon to! Ang agyanan sa flashlight out, natingok na!